mauni siya naabot na ang among lechon for Christmas. Thank you sa sponsor. Nay nag-sponsor ani. Thank you. Yeah. Thank you kayo na sa nag-sponsor. Di lang na to i-mention ang nag-sponsor ani. Thank you very much. Ayo, ipa-electric fan eh. Hello sa Sky. Hi. Are you happy? Merry Christmas. So, kang Mama Liling, mauni ka Mama Liling, Lola Philly, Carmel Sky. Ayo lagti. Ati Maymay. Asa ka Ati Maymay ba? Tata Nunoy. Kuya JN, Uncle John. Merry Christmas! Ilang gift from Santa. Happy na si Carmel Sky na siya iyaha. Ang sakay sud ana. Merry Christmas, Carmel. Merry Christmas. Oh, happy birthday, Tata Nunoy. Happy na 12 o'clock. Mao ni ang gift ipangbutang na nako diha. Like 12 o'clock mag-open na sila sa ilang gift. Ready na sila para open. Hi. Hi ate. Hi Sky. Carmel, hi. Ma! Hi! O na, picturean ta mo. Na. Nahali, lingko dito ba? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday to you. Sige, una sa tanan no, Merry Christmas ka na ito lang. Pasko na dito. Hapit na gani na una. Merry Christmas. O karon sa Pasko ha, birthday po sa to. Ako ang father-in-law nga si Tata Nunoy or tawag aniyang tinubangan Jesus di Sukatan. Siya mo'y amahan sa ato ang kapikas sa kinabuhi. Akong minsay sa iya ha, sa pagkakaroon no, una sa tanan, padayon lang yapon sa ano, pagbisog sa iyang gihambing karon nga malatian, magampo lagi ta pirmi sa kahipasan nga tagaan patag iko nga kasig, kaisog ug kusog aron sa pag pag kuan sa ato ang gabaw naman ta nga sa kanunoy may kanang nga balatian. So muna akong message sa iya nga padayon lang yun ta no bisan naman sa murag tanaw na to naglisod o unsa nga anyway, naaman imong mga anak, na si Jinjin, na si Jan, especially na si Mama Lily nga way puas sa pagbantay na kanimo no. Muna gitawag na to through love, yun no. Bisan pa man sa ilahang pangitaron karon nag-inunungay gyapon sila. Ug labaw pa gyud ana bisan sa kasakit na agid silang duha. So, mahimo ka na kapag nag-ingnan ka na itong mga batanon. But anyway, thank you so much no sa being a father kay kami nahimong magpasalamat sa ko kay kami nahimong amahan sa atong asawang dita wa pa ka mo wa usab ang ako asawa ron wa usab ako anak. And lastly wish na ko maunta maayo na si Tata Nunoy kay nakita na to nga di lang ingon nga buwan gani tinuig yun ang iyang
ingon ta mga pagsuway, di na ito kasakit but pagsuway nga iyahang gikuan karon. So, tata, happy birthday and more power, no, more courage, more kuan na kita mawadan og sa atong kadasig na magigisog ta. Thank you and happy birthday, Merry Christmas, Tata Nonoy. Okay. Morto. Ay, salamat. Yehey! Klapan! Next, si Mama Liling. Ang kapikas. Ang minahal o ang kapikas kinabuhi ni Tata Nonoy. Pilon man jud. Tindog lako. Lingkod. Ako na musabak gani karon di na lingkod. Diyan. Ako ang istorya sa akong bana nga kanja. Parehas na sila birthday, Merry Christmas ang mga duha. Ako ang ampo sa katanin mo dyan, padayon ang iya pakibato. Sa mga pagsway, siya pinaguli. Paandam ako, isip, yung asawa, nung sakripisyo, malagad sa akong lanang si Jesus. Na akong panalangin sa Ginoo, tagaan gani nga kusog, ang makiin, bersabya. Gangin mo na doon, kay mata ni mo, nagluha na. Nasa paglaon sa pinabuhi. Kaya naapoy hangin. Pag-ampo, Uyok sino mata. muampo sab na para ang akong pag-ampo usa nga dawaton sa Ginoo sa personal siya nga hangyo sa Ginoo. May magadiyang kita gad ang hangyo para bagatang ngayo kita gad mismo ang mugungat sa atong buot isulti na sa akon sa termi nga idasig laban sa kinabuhi ang atong mga anak, mga apo gusto pa man kita mutanaw sa lapagdagko kung hinatag sa Ginoo. Akon kung sa imot ang halaot ako nibog maway puas sa kupisin nakita namin na ikaw sab mo alayon sa akong pag-angko dili man sa pag-angko bisog sa pag-exercise bisa na mo ang akong edad aking gayod nakita sa imo na why puas ang Love is forever. Sana all. isip nga ikaw ang inahan o amahan sa akong mga anak o isa ikaw nagatan sa aking mga anak mga buutan. Nanginay, nakalampos sila, pinali sa akin. Ino naman dyan, si matatas, kami sa ibas, ginito na si matatas, 22 years old. Ikaw, panahoran na ako ng anak, ako na ikaserta sa inyo. Padayon na ako pag-ampo para sa inyo, para usap. Imo mga rules ay imo kinabuhi, imo sa mangkong. Ang matatas, pag-alaga at kasakit katiman kay naton mga sala na huwag kang pinaagi sa pag-alaga sa atong pinatanan sahay natin tayo misunderstanding pero love ko natin ito ang mga anak ilang atakan pero ano ko lang ampo kita magkun kita inang ginugpong sa pag-ampo may magadi na nga mugpong kita pag-ampo, mas kusgan. Mga birthday dyan, padayon yung kabuutan, yung mga handom sa kinabuhi, kanunay, gano'n na akong ampo, ng kabot mo. Sa katapusan, salamat sa Ginoo. Nakabot, sinatapan, 72 years old, o umay, 29 years old. Sa tupad dyan, ikaw hantong na. Sakto na ang edad, sakto na usag na kuan ka, manauna ka na, maayo ka, pili ka. Salig ako sa imo dyan, padayon sa imo pag-uutang. God bless you dyan, yun na sa imo amahan na si Sikatan ako. Pila namang edad ni Tata ma? 70. 70. Gamay pun O ang next nga mo message si Nang Bandin. Happy birthday ta. Nagpasalamat ko sa Ginoo nga 70 years old
Inya murag ang akong wish nga natuman nga nangit ko sa Ginoo nga ini birthday nimo ma okay ka. So iyang gihatag nga na okay kay ang niagi nga mga buwan di mutan-aw ko sa iya dili jud siya okay. So karon gihatag sa Ginoo nga ini birthday niya na salamat nakita man nga makabarog siya okay siya. Nagpasalamat ko niya mo. Next na sad, ni wish na sad ko sa Ginoo nga dungagan pa unta ang iyahang edad kung pwede lang akong mauna sad na akong next wish. Unya nagpasalamat jud ko ni tata bisan nakaingon ko nga lisod ni fight siya ni kanang makita na ko nga ligon siya kanang pangutan-on nako siya unsay sakit ingon siya wa kuno sakit. Inya kanang adto siya sa mangutana usa na ko kaigsuon si Gabina ingon siya nga naay sakit iya jud ipakita sa ako sa moatiman sa iya siguro para dili maguol iya jud ipakita nga wa siya gibati nya ta pasalamat jud ko ta nga ingana ka kaligon ta ni fight jud ka kanang happy birthday ta nya love ka namo nga mga anak si Judith si Manang Bibi wala sila dire kanang nagsige na sila pangumusta bisag unsa ka busy si Judith ini day off niya mangumusta jud na siya bisag sa chat mangumusta na siya si Piling si Manang Bibi si Manang Lita si Pandak ug si Gabina mangumusta na sila ta kanang support kay na sila sa imo gibuhat nila tanan pinangga kaayo kanila pinangga kaayo kanamo wala mi puli sa pag-atiman sa imo ayaw huna-huna nga napulan mi walay napulan sa imo ha ang imong gi-request sa amo dili mi kabuhat ang Ginoo ra jud magbuot maura jud na ta unya Jan nakasabot ko sa imong gibati happy birthday Jan 29 years old ka na man 29 nakasabot ko sa imong gibati sa imong sitwasyon karon wa kay trabaho dili sayon nakasuway ko ingana nga stage nakasabot ko nga naglibog ka unsa imong desisyon na-stress ka ingana nakasabot ko hinaot lang sad unta nga kanang nakita nimo sad sa atong sitwasyon ang ako sad pangayon nga mo support sad ka kang tata unya atong atimanon magtinabangay ta dili ta magpadaog ani nga trials magtinabangay ta as magsuon wala kay nadungog nako nga mga unsa na diha wala kay dili ko gusto nga mustorya og gingana kay ako gusto lang si tata ang ato ang tumong dili wala ko istorya mga unsa diha kay nakasabot jud ko sa imong sitwasyon so mao na happy birthday unya kanang hinaut unta nga di na ka magbata-bata nga matured ka na so mao na happy birthday Jan ta pinangga ka namo dyan kanang ta pinangga ka namo kami nga mga anak nimo nga mga babae nakit-an mi nimo unsa mi kalig-on unsa mi nga kanang nagdako kana kay tungod nimo kung dili pa ka strikto dili pa ka kanang unsa imong ginalhan sa amo dili ni ingani karon nga bisag unsa ka lisod amo jud buhaton amo jud kanang dili mo ni madali-dali og surrender kanang amo jud kanang kung unsa mi ka sa pagkagamay nga ang among nabuhat nadana mo pagdako hangtod karon nadana mo si Piling si Gabina ug si Pandak nadana mo kung unsa so ta salamat kayo ta happy birthday Jan happy birthday Jan Thank you. Isko